Buga na ko tagkahoy, ane! Saan maingani maginis bukid? Buga tagkahoy, kapag makaluto ta pagkaon. Ang importante, may lawas. Unya, nakadetect may barig may tise. Daog na. Lawas protektado. Saan na, gamit ka sudire. Sus, kinabuhi na yung pigaduha. Bitaw na niya. Sige lang. Dong! Kumusta mo na yung module yan siran, Re, Dong? Lisod kayo, me? Lisod kayo, Japon? Tapos paita, di ani, may patumuang panahon. Guys, ko ilang, may huwag kimi ka module. Nadyo mi sa tubangas maestra. Karon pag kay, nabaran sa ulo, Dong. Huwag mo ko'y mag-ibuan na, Dong. Kay grade 2 rin po kuno man nan, Dong. Imong amahan, grade 1 rapod. So, mananing taon, ay, sige na lang, Dong. Paabot rin imong amahan. Sige naman to, unsa po imong amahan, ay, magsige magod taon og balay-balay, God. Sige, unahon man gud sabong-sabong, God. Awara din siya maabot din siya ron, dako gini kwadron. Magboga ka tagkahoy. Ya pagkagabi, buga po ko si imong amahan. Awara magdoble ni kapoy na pa. Kani yang manok niya maglagot ko ani niya. O puntag sayo, ni adto na sa barkada nagistorya gabi gainom. Pagsalig man gud taon na nang iyang manok ko din tao, maglagot ko ng manok ka na. Abotan ng mong amahan ron. Maglagot ang jukuron. Kaya lang ginarong manok ka na ron. Sino? Kaya mo ama imuhang amo ron? Wala rin no? Wala mo kay sunan rin no? Sige ni siya reklamo kalaha kita doongan ni ron. Uy, napay module akong ginahuna. Naglibog pa ko pang adlaw-adlaw pagkauna mo. Kung saan naman lang ni. Sus, libog na kay ulo. Mura naman nung ako gi-eskwela dong. Ako ay mo graduate ana dong. Ano mi dong ako naman nung baglibog ana na ang bata kong libog ko. Patay. Me, asa na pala si Daddy, me? Aba wala imong amahan, naglakad pa to sayo kayo, mong painit. Di na nako nga pamahaw diya kay pag humado pamahaw, mainom kag ditis 500 may tisik kay sige ra bakag inom-inom makahubog magabi. Nilakaw antay yung manok diya dong. Ako ginalakan ron dong. Ana man tramador ba kana siya sundan? Ugtas sa kay ko sa imong module, gaugtas pa ko sa imong amahan. Kay buntag sayo, sige ra guwap-guwap anang manok. Ako gini, sahan ako nagkalaha. May na makita siya, ako na mutuon ron. Kay gaugtas ko ng module-module. Mura na ako maestra, ako na mag-graduate ana. Me, sige na, sabong si Daddy sa manok, me. Wala na kadadla imong daddy, sige manok-manok. Dapat tabangan ko na niya module-module ang yung kuano na pati libugan nas kong utok. Kapoy na kay ko dong. Kapoy mo ko kagabi, kag anang module na po bulabad akong ulo. Asa man si Daddy, sige man iguan sa manok. Subuhan mo kang dako. Madugay yan, saan ako niyang manok diwe. Manok na pula. Grabe, kalisod ba ang module ay? Dong, sige lang dong, paningkamot lang ra dong, pasag dahil lang to imong daddy. Paningkamot ra kag siri imong module, saon man kay naagta man tas pandemic. Pasag dahil imong tong daddy, at least ba na po kay makatunan ra. Kay tiwasok mo di ko ubra dire. Para na po na kay makatunan, mabalaan nimo ra dong kay kung ako'y mo ansira na dong. Ako'y mo graduate dong, ikaw wala ka mabasi mahimo yan kag sa bungiro madako. Kumat tiwasok pa di ko ubra dire ha. Ikaw sa nag-answer dong, mabuti mong daddy ron. Tawanan ni Ron, dugay kayo. Ako rin pasagdag trabaho ni balay. Ini manukan May ni manukan lagi ko anit kay kakumbana. Mas palangga pang manok kay nako. Awalan ni si Ron. Awalan ni. Kalaha manok. Kalaha manok. Imong amo, palangga kay kasi mong amo. Mas palangga pa kanako. Ari imo ay kalaha. Ari kalaha. Ali dong, ato na tuon dong. Wala mo man, sige naglakaw. Pirte rin yung tasa. Nagdungan ulo na yung ugtas na ko, may mudyon-mudyon. Napadyo dyan. Mag-init ang tubig. Pwede dong. Mag-init ang tubig dyan. Kaya kunin ko na kamalay uman. Jesus, grabe ni ko manok. Kaisa ka ni manok. Nako, grabe. Mas isa pa rin naon ako ni manok. Nako, grabe ni ko pare. Pildi, Diyos ko pare na ko kay. Mas kasaras ko manok. Mas isa pa rin ko manok siya, ha? La! La! Uy! Ano na? Ikupta mo na niyo ko manok. Saman! Ako na maligay ko. Bitik mo siya dito. Nagkakupot ka kalaha. Nagkakupot ka kalaha. Dili, wala ko rin ko sa'yo. Plano kasapuan mo ko manok. Ha? Ako rin itarong dito kay nahigog na rin ko manok. Sa'yo kay gusto ko pare. Nausa, huwag ko rin ginatanoy. Hinaptang na ko manok, ha? May plano ka lutuan mo. Idong, mana ka gusto mong module dong? Mana ka gusto mong module? Wala pa? Si mami naman sa malaya ako sa buwan ng manok na ko. Wala ay! Wala ay! Ako rin ikaw na nagbitik. Ikaw kasi ka magpaglakaw, God. Ay, nahilapti kong manok. May naghatang ako kinabuhi. Kung wala ko sabong, wala ko ti kwarta. Wala kwarta, hulungan na si Sabaw. Tagalin ko ang anak. Magiging mo sa sura. Dali na rin kaon na rin. Unya na rin sabong-sabong na rin. Unya na sabong-sabong. Gigil na kayo. Isugi kong manok. Sabong ka noon eh. Palanggaman ko ng manok. Kanadlaw. Palangga. Manok. Palangga. Mas palangga ako ng manok. Nagdilim na kita kuwan. Tanawa rin mong daddy. Ayaw suhin na rin mong daddy. Sa
mo module dito dong kay. Kato mo mo dyan dong. Eh, bagus sa sa mama mo diri. Wami mag-away ni mami nimo, wami nag-away. Daddy mo, wami nag-away daddy mo. Ayaw ko sabi ko manok sa baka eh. Wala ko ni sabaw, imong wala. Nakaluto ba ka? Pagkaon dito. Hindi ka magluto ka. Luto na gani. Wala po ka nagluto. Luto na ko ay. Ano luto na lang ka di? Sige kang kuan. Bayan na tag diting sa mga itong 27. Gata pagkaon mo. Oh, dara kaon pagkaon oh. Oh. Ayo sig pamili. Oh. Usa man ni dukot man ni. Ay bulan. Oh. Buwan na po. Para tagay ko singot. Para tagay ko now. Wala problema mag sudan kag buwan kay naka-details pa balik kag maltise. Ayo sige pamili. Sus, mainom sa kutitik sa bata itong 27. Kaya tabi sa mundong. Musta yung module dong? Ay, isod kayo di. Wala ka po na. Eh dong. Imong anak kag lison na ana sa umta na. Sa among grade 1 ra mo kukukuha. Doon sa una mamaya pa sa mga kat ra mo sa kuan mo pura hika sa silahan dong. Pati ang ginabuhi sa una lisod jud kay dong. Karon kini mo jumodjo nila dong. Lisod kay pero mas eskwela jud tarong dong para nakay kag baon lisod kayo wa kay humanan dong dong. Parehan niya kana ko sa bungiro dong. Ya ganahan ako sabong tag manok. Dali ka ganahan. So ana jud dong eskwela tarong nga dong. Pim na tagditik sa mga SB. Sunod sa iko ra man pud eh. Inom ana dito sa barek kay kami hubog na po kag kayo. Hubugot. Sige kag atog balay-balay na po. Naturo po kasing amigo nimo. Wa ka mahadlo ka na sige nimo pamalay-malay kabalo kang natay. Kuan. Dong eskwela tarong na dong ha. Marami mo na, parte na luuya ni. Natulog na. Sakton ta na lang na. Pero Ito taro. ang kurang maestra, wa may mahimo. Kailangan di pa kita patulog tarong. Tungod aning pangitabo na turon. Sakto na lang. Okay ra na dong. Di ka kahaman ng eskwela unya dong. Di ka tagaan pa sa kinabuhi. Basta pareha ka kapuhon ako dong. Nibot ko ng Amerikano mo anak. Ay, wala ka Amerikano ba rin? Sige. Sige magkukaglantaw sikse. Sige magkakang pansit kanton o tarawang buhok. Naunsa ka ba ha? Ikaw, sige kayo lantaw sikse mabaye. Puti kayo mong ganahan. Mahilig ang blending buhok. Harawa to anak, puti ipon. Balik gusto ko. Sige, kau na dre. Ano sige pili-pili? Kau na dre. Kau na. Ito sa amigo niya ron. Pagkaon. Sige. Kaon tani. Salang kinabuhi sa probinsya dong. Kaon niya bulang kaon ka pala dong. Hindi nang kau na. Kusaon ka na. Saan mo ganaan mo magpasit kanton good. Ikaw